Maadjong buntag. Si Manay Biday na po, bitaw, na po ko. Salamat Lord, salamat sa kasas kinabuhi. Nakamatap tarong buntaga. Adlaw Sabado. Nagyapon ko daali kay muli ito hangin kagaw to ang lakaw. Tuas sa among utang natawhan sa pigibilis mga bata. Diyan na po yung maingan nga nagbuot-buot kuno ko nagpabaga. Ang baser nga nadani, ang baser nga ugani ko dani nga maitok. Iutot na lang ng imong kaitok na kay baka nakakit sa kaog na aw makarani na karon kay aw na awan jud ka kay may mo jud kag nagpabaga na po ko. Baga bitaw na. Bitaw, kumusta mong tanan, bahala na mo. Kung sa inyong pagtanaw na. Basta ako. Nagtrabaho ko sakto. Bisig po di ko magbuot-buot. Magbuot-buot, man ko ang kanan ay say lutuon. Kaya na may mga bata, pakanon. Diya. Nanganguyan pa ko magpamandar-mandar pa day ko. Di naman kinahanglan magpamandar-mandar o kung say naa nga trabahoon la trabaho. Di naman dyan uban ningon nga mag naiban nga magpamandar-mandar pa mo kanina yung trabaho ni mo mauna ako tiguang naman ta magpabaga alag ta hanggang sa ibuhaton magpatuyang sa itong trabahoon kay di naman ta bata madubag bata kay mandaran may ganidong mauna siyempre dani mo tana mong kudaan kung sa yung lutoon kung maluto o kung sa preparar mo na i-preparar hindi agaban kay masuko man kay nagbuot-buot kuno ko tiaw samot sila kasukog magbuot-buot ko sa iyang buhaton nga kung siya makita sa rate mo niyang lutoon kung sa i-preparar na kung sa lihukon na di na yun nga kuan kay tigulang na mazata tigulit na mazata yan din lukabo ng puno-puno kung sa imong buhaton kay mo naman ka sa imong buhaton di ba bitaw kamusta Mampili sa taghap. Good morning, ma'am. Berna Mendoza, good morning. Bilma Macabalo, sa Davao, good morning, ma'am. Nita Kala. Ni ma'am Edina Orada Kanyiti, Saliti. Kamusta, ma'am? Yan na po ko ma'am, nagpabaga. Di aris Italy, ka ma'am Yuning Ayop. Sa oras di haron. Kamusta? Kamusta ang panahon? Salamat ka sa imong perbing pag uban-uban na kay naman ka gabantay na masang sa AI sa sayaw walang masayaw ko kay bawa na mo wadyo mo kitag ni sayaw ko pero mulhis gut po masayaw ko karizot itaw ma'am Cherry Ulrich apit na matapos ang October ma'am apit na patamo kita nagpaabot ko sa imong order pizza sa imong order o nasa ana hatod. Salamat ka sa pag-order di ay daan advance.
Sa katod ay tabagan ng utana nga ang sa di ko na trabaho sa ikagaw dani nga di mo kuno ni dya makitaan mara ko ni uli og na okasyon trabaho ni Datos Manila to sa nag opisina sa Manila mo nang mo na uli ni dya dani og kanang na okasyon o na ijang diop kanang Manila ija na nang gipak paundo og Tagbilaran ay makita pala man mo og muli na mura nag ako ni ulig Alicia di na magdag kabiba di na magkabibagbag magkuan na mag shoulder bag o sa isang da o sa mga pasulubong mo na di pa ni mo ikita na dani og mag video ko og way okasyon pero sa ito mga video ng mga birthday sa mga kaila na ana ito wala naman din ay panginabuhi ni dya salamat po kuda ka nga kung say itang mga sugo so matulong po na need bubukus mga bata o kung say ila para gabi ang batang laki nay mo ni nay ang baji po panganay mo ni nay mo tulis na nay makayam dong ko gato ko Cortez o napaserlin maputosig panawag nay nagnay mo na si nanay bagag naong tao salamat Tekos katong comment sa ahong video nga si Ma'am Maripi kinangran ko nun siya og kuan sa ahong banda mo na nga karon Sabado maabot nung higagaw ron ako na po mo uli sa pugkog Alicia ay nalagay po ko ito lumanan dito nana po'y maitag kung pagsikog-ulig Alicia kaya may na pagkuan tatay number 1 din na sa tayo baser na bitaw maitag din na si Jao kanang makauli ko dya mubalik dya malipay na dyan muli na ko may dinhin na di na ka mo lakaw kay Y klase mo na mayon ko ani na ko pala kadlaw na naman pa chat maingan nga ate mo na ari asa ato asas bay kay mo na magbagot-bot na pala siya mo na sa tatayhang basir bisag di kita magyaw-yaw na siya sige ko lakaw-lakaw kay ngawon man na si Jagat bahay o guwaytaw sa ahang padag kay si Jana masang patmaran magludan jag sirado putahan mo nang makuha siya mag-ingaw-ingaw o kanang uli ko sa balik dadyo itog day ko gabi alas 11 pin siyang anak laki panawag ano nga tubag katugan na dya namatapog ko alas 2:20 walang naog ko na silong 2:45 tinatakang ko kuan rice cooker prepare po kong baon kaya ang kaning pangalay daning nasesod o Sabado inom sa tagmaligam-gam nga tubig munang 4:30 kinahanglan nakaprepare na tumatik nag-ahang
Baon maghapog ang niluto nag-adobo gihapon ko kan pakita kay na ako magbot balik-balik ang niluto. May request sa ginahan ingin nga mag-adobo ko ng manok. Ingon sa gabi nga adobong baboy na nay. Mo nagluto ko adobo. Tiwasan to kay istorya bahing tatay nga magkaliwalag sa pagutbot kay magpudzo na kuno ko da magbasang mga apoy dala mga inin nga na ako ni inahan nalig inahan ka sa observer o sa style sa ila di man pala si style sa amo o nang pasalamat sa kus Ginoo nga sa hang pangidaran karon mahap kapanikay-sikay pa ko karon danhi gani dis daagi si mana gitsatan po ko sa asawa sa mayor sa Cortes nga matukuno ko pa inadlawon duty ko na ko dito na ko'y time tsaka kano ko dito kanang nai kinahanglan sa kag na service kay mauli ka na to kuan ladyo man balik naladyo magud ng sawang Cortes to sang gipuyan patrosin sang bata sawang ila ladyo tapos tijo mura pod ka ladyo as alis siya og tusudlon ng ilaha jaway sakyanan mulabay di para ani nga mapabor bitaw ko dani kay bisag di ko ihatod wa ko'y service pwede naman kumulakaw inigawas na may patima padong sagbayan padong danaw manay sakyan naong dito parang pinapun ka kilometro bakladon at least nga mabaklay daura kumpara sa sawang Cortes na pami nga tos kamayaan pahatod maragyapon mo sakay nga tos kan hatod gihapon dito pwede mabaklay itong inignaog ni mo sa kamayaan mabaklay ka pa lang patrosin nyo ladyo man awaaw manang ingin ko nga kuan o man po ko mobalibad nga ingana pero katong time katong pagchat na dito ko alis siya pero kung makaya duty na dani kay kuan raman man sa maglamar dani og mo tog ko dani og mulakaw amha sa mga bata pero og naa manang mutuhar ako og kuan Bernice laba unahan ni mong laba tong gamitin in kalunis mo nang inig kauga kanang before ko mo uli plastar na naho para gabi lagi plan sa ilang uniform maningan ni kabuot-buot smile bisag nagbuot-buot mo nang gi-prepare adobo lang sa masabaw kani luto duha ni sila kay kaning isa anak sa may gagaw sirap-rap kani kang Ira mo nang giandam-daan na Sara silupin ato din sa dog silupin kay jag mga dabog pamul sa mag-ROTC o Sabado walang Sabado o way isang amahan mag-andam ako ano ni diba marmahaw pakai kong tinidor
mahal. Ano to? Sige, te. Man tumukaan. Ha? Tumukaan. Ano ba ikaw, te? Hindi din. 5 minutes later. Blakanan ta ko. Sa kay nakaban na yung bunso gari. Aguat na yung mga ay kaaban. May pagbantaan. Luwat, kuha ni mga buot, ni bunso dan yung kakabadyo ng kaluban. Mo ipagmugisaan mo ni kaluban.